guys. Tas kani. Okay guys no. Tapos lawoy. Nya, mais imong kanon. Sus, kalami na lang. Butang na taog limonsito guys, tapos sili. Tagano nato ni siya kay makapagana ni siya sa kaon. Plus gulay. Ready to eat nami kay wala mami namahaw kung namahaw ganiha guys. Akong anak ay so kaon siya mais. Diet na ko guys. Uy, tora si Chichay kaluoy ato so nagpatong. Mga ano ta guys. Hi guys, minuto na ta. Masudan guys, wala may kayo. Puson sa rin ako uy. Ragana sa kaon. Lami kay ginamos guys. Naglaway na ko guys. Kaon ka nila? Ha? Kaon na ni kay lami mo ni. Plus na is pagod. May kuan dito kung may nga kuan. Niluto. Halang baka ni ay kay wa makay sili nga kuan. Mahinog dito. Wala na dito sili dali ah. Kung papa nimo. Wa na. Ano ta guys? Dali guys. Limonsito mo diha. Kaso maginamot. Halang na guys. Okay, so okra. Sausa na. Dami na ako rama. Oo, isaw-saw sa kuwan. Isaw-saw ni siya ani. Halang ni gula. Ano yung ako nito? Pichay, ang ulot ko dito. Tagana sa akong kanin. Dira lang ka. Mong gulay guys no kaya basa lang ukuan. Okra. Kamunggay o lubate. Lami na kayo. Wala man dire mong amo. Isda may. Isda niya. Kanin. Ginamos. Pakso na guys. Isda naman nagdadalo sa wala mong amo ka. Wala mong amo ka. Sige mami. Karni din niya. Sumpod. Kung kayo. Ako, sugat na kukuan na. Yan ang masukuan. Isda. May kagulay lang. Nalangi sa sabaw. Uy, puti yan akong higop pa. Hindi kayo. Kapit na din ang maharap niyo ang mga gulay. Makagana sa kaon.
Mutangan na lang ako bitsin guys ang kuan ginamos kay puti yung pagkaparata lahi ra dyan sa akong gipalit ato ni Agi. Mura gyapon parat ra gyapon awan na nako utangi oy. Siguro suka ang kulang ani guys. Kaya wala man ako nabutang ng suka. Mura man gyapon di ay guys parat ra man gyapon oy. Abot murag wala pa man gud ni kay siya namalos ni nga ginamos guys pa. O siguro kuan nang parat pa siya kay presko pa mo kay ang isda ani guys. Oh lahi ra gito to ni Agi nga kato akong gipalit puti mausa ato, pero okay ra gyapon gana ra gyapon ka sa kaon kay lami kay akong kaon ani guys kay gikan ko ng laba ba pag human ako pang laba nagluto dayon ko kay kanila kay gigutom na wala pa ko na mainit. May man ni akong anak kay murag na mainit man ni siya good. Ya, di man unta daw ni siya mukaon yan sabay man sa kuan kaon na siya gamay ra po gayo nga kuan iyang gikaon guys. Murag naglaway siguro ni siya sa kuan nagtan-aw ba. Ya, mais pud iyang gikaon. Iharap po kung sabay-sabayan. Ya, mura po diha ang sabaw ra po wala mo po siya ni kaon og kuan. Isda nga naman untay isa dito ra po siya sa ginamos nagsige kuha-kuha. Gamay ra man po iyang gikaon. Siguro iyahan naibog ra siya sa kuan nagtan-aw. Paningot mo po tag kinaon ani guys oy. Kay labi nang ang halang ato ang ginamos nya gana kay sa kaon. Paningot lagi tulo-tulo lagi singo pati siguro sipunani ba. Nakagana mo ganing kuan guys kaning ginamos ba tusod ano. Labi na siguro daghan kay ta mga ani guys. Nya kay ako ra man isa ani. Akong anak kay wa man nagpaspas og kaon gibusog daw ni siya hinahinay ra man daw ni siya kaon. Ilaw ra siya sa kuang pakso guys. Tanawa ra ko nagsige ko kuan sa kong ilong. Palamian na lang dyan sa kong kaon na ni Diri Dapita. Kanon ko na ako apita mahurot. Salamat guys for watching. Imong gulay ko alang kalamunggay, Bye alugbati. bye guys. Thank Kaso you for watching. tapos